Ano? Ikaw dagat. Dagat ba dagat? Why forever? Magbuwang na sa panahon na. Aso na ba daw? Aso ka ba? Magbuwag raw na yung mga uyab! Why forever? Ayaw! Tawa. Wow! Guys, parang bayan ng Why are you running? Why are you running? Why are you running? Why are you running? Why are you crying? One hour later. Hi guys, naa may karon diri sa Boundary Peak no. Mo ni na mo giparking among motor diri ini Boundary Peak Kaningag. Diri dapat sa Indonesia. Kami madto na may paingon sa Boundary Peak. Tarang motor mo ka ba no? Nag-helmet me kay among gisot among helmet kay maligid niya may diri Boundary Peak. Ano ka nasisira ulo? Ano mga kauban nakapautog. Gago! Oo din nun. Muna giingon nila Boundary Peak daw kuno. Nakare may suna kung tahanan naman ni kaka naman sa una. Karon ni sikat naman eh. Iyat. Ami kay pareha di man na nasa itog asam Boundary Peak. Murmo sa nas babaw tingan eh. Amo na giingon nila gyud motor tingan eh. Sus kalindot na pangano di makita ang view.
Tengah sana Jod. Ih. Bida, bibidyohan sana sa bida kay. Di lalim. Ka-helmet ko kay. Paligid din ako na self defense. Barinig kita sa mukha eh. Guys. Come on guys. Hi vlog, welcome to my guys. Welcome to my DJs. Naaga na. Monterey. Mana siya gingan ni Bonder Peak sa Katagbakan, no? Ah, Katagbakan. Sa Kaningag di ay. Na sakop sa taong Matagob. Dito. Ha. Kana na makita nyo damo ng mga karsada paingon Matagob. Mura layo-layo jud. Layo nga eh, Brad. Layo guys. Mountain. Mura yun giari na mo. Guys. Wow! I love the view. I love you. I love you. Why forever? Akan nanda anak ka mo nagmo ni ga. Asa dapat ang view? Ay ba may nakita na pangano to may nakita na to ni Brad. Oh, Ano makita ninyo. Panganod, mo man ana na dito. Ala tong motor bilin ta diha. Saon man ang hit pa man daw ko nung unsiya, lo min ang dayon dito. Grabe nindutas ko ano pangano do. Doon lang mi sa langit. Sus, mananda na pintang suna mo adtuan. Mura dyan nag-aris mga taga-bukid. Makita nyo, dool-dool maglangit ha. Pagano do? Wala dyan makita. Di na makita Matagob. Wala, di na makita guys. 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 May makita ang view guys. Kay puro panganod. Ihubo mo kay tangason kay God. Gago! Panganod naman naman nakita. Naho matangad guys. Grabe guys. Ano ka guys? Grabe view eh. Nakitang view guys. Guys. Tingnan nyo ang view guys. I love it. Grabe ka po yan. Baga. Guys. Welcome to my video. Sus, indutas view eh. Mo ni sa Boundary Peak. Kung kinsa tagi pambuwagan da pwede mo musoro ari pagawas mo sa inyong mga problema. Ha. Hi. Woo! Magbuwag ra tanang nay uyab. Do na mi. Bot na mi. Dagan. Ha. Kuya. Ha. Eh. Ha, mo ra dengan dagan sila daw daw. Mo na. Mo ra ni. Mo ra tong giari. Hey. Guys. Halos malaman. Layo dyan. Ito na guys. Morem gari sagbot. Hari oh, bindut ay. Oh. Kung mugrahan mo ari.